Ning maadjong buntag, halagang adlaw sa tibuok kalibutan. Adlaw Lunes na ron, maanaron ag adlaw ng ating butar. Salamat Ginoo. Salamat Lord. Nag siga pag atong matarong adlaw. Gahapon di ay matug adlaw sa Mother's Day. Wa ko'y vlog gahapon pag Mother's Day kay nakoy buhat. Mulit talaman ko sa tanang mga nanay, belated happy Mother's Day sa tanang nanay sa tibuok kalibutan. Happy Mother's Day tanan. Karon di ay sa di pa kumubuto, maguna pa ko sa hangkuan. Nataran. Kaya naglabang na pod kay ugma Martes. Mato na pong pagbidaran. Ika-14, mato po Garcia. Sa nigunahan yung natarandaan kay sunod-sunod na ba ning among lakaw rong si Manaha, hindi ka 12, ato ko Garcia, hindi ka 14, ato ko ugma o 12 tama na to ko igagawa sa nasiglo, hindi ka 14, ato ko Garcia, 14-15, hindi ka 17 na pod. Manig among Mayo 17, birthday naman sa among lulo. Itong Bertudaso nga to anas lang kalibutan anay sa ulog ag among union sa Bertudaso mag-reunion may mga Bertudaso side nas among nanay munang murag busy si drong si Manaha munang sa di pa ko mo lakaw asang gunahan ning ahang dataran kay dito na baning hang lakaw was mo na belated Mother's Day tanan sa tanang nanay tibuok kalibutan. Wa ko'y handa gahapon pag Mother's Day kay wa mo pero at least dito ko sila nanay di may lamang handa tapos taga nilagtiri nila Aisa dito ko nakisalo na ko dito ila kaya utos baya ko nagpadusa kaya anak na rin mo nang dito ko karon di ay maggunas ako sang nataran kay wala gito na ako ilakaw rong si Manaha taman sa 20 siguro kaya matanda ko sang mga apo hindi ka Martes mato ko sa Isidro Merkules Huwebes ato na pa ko Garcia. Gani na daan lang yung tanungan kay nagpas natin kung dani but kapag ka sabat na pala niya ano ko uwan
Kaya wala po. Wala na. A few moments later. Kisa na? Tugay mo nagdila. Eh, lalo ka maalihay. Kisa man na? Kinsa ko? Kaila ko mo di. Alihay. Nay ko ay kog matri, nay. Siya pa na tuwag maring. Kita ba mo nag-live ba mo kag video game ka? Joki mi gabi. Dati, nurani. Dito ko sa abilan ka pista ba daga hapon. Ang kanta ni Jab, birad kanta. Ha? Ipagkita ko sa yung forma nga na. Wapa na ka samot. Nagtaon na mura magkasaon na. Arang Anay na bitik. lalimang ka dito konsumisyon na itara mo akong mabuang. Karoon na magbabahan na nga. Kamot. Pink na mag-aping. Aning kamot sa ko yung tag makamubun ko. Dudloy ko ng edad. Ang siya. Natugay ko na, mabuon siya isa. Ha? Saan ko no? Sa ano mo on? Tidan. Ano mo din pagka? Aw si sabon. Utaan na raman. Kuan ra. Kuan ra mga timo. Mangarti Mag Mangilay na, magkilay. Ha? Magpariban pag ginagmay kayo. Ngarius po. Ngarius. Ngarius pag ginagka. Magparibag ginagmay, ngarius pag ginagka. Ako mo kay Ang kabigo. sila ako magpalong siya ram ako. Oh, hindi na. Sabi na gadyang magkuang ka ati dad, mag... Kaya gan siguro si Danang edad. O mura na May tamin ko rug Mayra. Pas. Sanaon! Mayra lang sa kalam! Hoy paminaw lalimang ka alas 10 pag umata simpre aghang vitamin di matugog alas 10 di simpre. Hindi mo lagi ng tagaluto. Vitamin po Mura magabi. mo lagi, ma'am. Gasolin, gasolina. Di ba na gasolina ha? Mura mo lagi. Gasol man. Mura mo lagi kasir sa kuhan. Mayngan mayngan mag awa na samblak ka ni alam ni samblak ning gluta. Mukti dyan tulo na. Dugay ra. Galig na pa lang gihid-hid ha? Nga puti. Awa mo rin. Dugay na tulo siya na ho. Wadyo Mao kong ka sunod. din gamit magsipil ra humagligo uglig kahapon ug mapalis pud. Aramay, sagnang. Aga tuloy ilusyon. Kani ra sabi kay mo. 300 po na kapin. Duga na Hindi pinili. ka. Gusto siyang liog. Luta bale ka na ba? Pag yung mga panit batanan. Nagmara lagi po. Tag-14 bitang buka. Naman di ay na. Lagi na kami. Pag-asam din ang Mayra. Kapiti. Kuan, vitamin E man na. Vitamin E. Vitamins puspan. Mamida ba na? Katong lotion vitamin E. Kuha na isa. Lustion ka na vitamin E. Tara. Mamida. Lusin ko no. Tag 50 ra ba nag 250 man ni sa una? Diyan nag-sale. Mida tulos personal collection sa Di ba ka opisina. personal? Kana. Vitamin E. Lusion. Mahal man eh. Uy, 250 na sa una kamo 50 ra na kada Nag-sale sila. Nag-sale sila. Mag-sale mo na sila sa hay. Na 50 ka mo to kasi blender eh. Ibang dugay ma. Si Tispil Voltaire. 250 sa jahoy. Sada simple gi pang regaluhan ginani dis among customer 250 na karon 50 ra ni. Ang gupahaw rag ikag Manila. Arang. Kuya lang sa kaya to kung sa panglaw mo kina siyang post panglaw. Birthday. Dato ng dash eh. Ikaw. Panglaw. Una kasi magmahay. Di kuan man pod sa kantin ako luto jud ko ja mo serve magmaligaw narihamang mamalit na di ko pwede ko magwas gawa. Sindang serve, sindang pang igwat sa kunot. Arang lami ah. Karot, nagsuwa. Bansay. Sindang serve, sindang pang igwat sa kunot. Di ba? Dus. Ang kulay wag ko na sila magkunot. Lingkod sa kay. Lingkod sa kay. O pwede ba dito? Ay, sa ba? Lingkod sa kay maikag mis imong kunot. Karo siya. Aram ay kadtong imong karaan. Hampuong ka. Pwede exputi na ha. Kuya, wawiyay. Sure na mo, tagpapakigol na na. Wala man ko ipok pero may ako pantalon dagto. Basta gani bang ipok ko dito sa boarding house? May naghuay isa ba tong dagaha? Ha? Alam nga siya, nagka na. Pinaigwan pa ka na. Dawar ba ini? Sigwit edo sa tray ko. Ay!
52 pero lami pa ni. Dami yung magpilo na yung edad ko sa dana. Dahil tayo 5. Uy, wala tayo 5, 50. Hindi, ganda ng partner. Ha? Na bata. Manglaway na tong hangos og. Uy, bitaw ka sa una mo, mura di ko mabuang. Muna ito tagilog sa lagi. Tiso na kanila ka mo, atubang na mo. Ato, gihapon bahala lang. Atubang na hinuong ka na ng ipon. Mao. Atubang magalingan nga na. Ngarang Di ba nila kita ngipon? Di ba nila? ngipon. Di lang ngipon. Di ba nila? Kiso ko kaya ito lagi na mag-report ba? Di ba ikaw kakamanga gabi eh. Nasa mo ka man. Kapag-kamang gabi eh. Ang edad nga nagwapa. Nalipay jugo. Saan sa plane? Puti na mo ko na. Nalipay ka? Ka? Hindi ko naulit eh. Dugay na ka uli. Di mo uli maduming ko pa nagsara kay hindi ka Rapad ka rin. Malipay kong sa Minas. Kita sang edad. Maring na, maring. Ano mo na sa una? Maring. Ha? Bitaw. Hindi pa ko ng vlog. Bitaw dato siya pamalis ano. Atang tawag pa os-os. Lagi. Uy, wata ko dito ka mo. Sige pa yung taong karto ko noroy. Suman. Suman. Ano ibig suman? Mo bari ko mo Sa tanan ko. Daghan dita. Di, wes hindi. Umisa gansa sa Sa mga Ibon mani. tayo nana. nang nai photo. Mga mani, mga Ayaw unsa mo tiri. dira. Mga mani. Kung nai, kuan pud nga mais. Dani kuli may ngaluli makulira balik jaw. Bilat na kunan, wat marta. Ano mahluloy na kunan mahluloy lutay naman kay.